Si kinsa na siya, Sophia? Kuan kay. Ay, tutoy ko, sir. Magtaro nga. Ay, pa. Tutoy, gidi ang pangalan pa. Nala, lingkod. Kung tinuray mo ng ibati ni mo sa kong anak, ipakita ka na ko. Apan di ko gusto nga guptan ni mo maski kumingking sa kong anak nga dili pa mo kasal. Gusto ni mo nga dili magkalon na imong simod. Si Papa, uy. Bisaginit ulan nag-I love you sa balay. Kasing-kasing kong ibayaw sa kalipay. Di nagsanay, nalubos sa kalami ang tiyan mo. I heart you inday. Pa. Maluwi ka pa. Ayaw gutaon pa. Pagpuyo, ako rin yung galipato na. Pa, sakto na pa. Maluwi ka pa. Dili man na siya baka. Pagpuyo. Sakto na pa. Sige, kamo man imong gusto. Si Dero. Dobe, pre. Kumusta naman mo sa iyang papa to? Wala lagi, pre. Sa iyang papa, pre. Grabe ka stricto sa kope. Hindi pa yung pre nga kaisalto, pre nga. Ay, ilang ko siyang kabuang, pre. Dobe. Lagi. Ikaw ang mga maanyag. Pa, mga on na ta. Una na mo dya, kay mo sulod ko karon. Sa kapait o katamis, sa kinabuhi, sa atong umamugapos. Di ko mubuhi, at isang umulaw mo, ulang mo, bagyo umuli. Papa po, uy. Pagilom. Ikaw, itaglahi. Kabalo man ko, sir nga. Hindi ka ganahan sa ako. Wala ko'y nauman. Hindi ko kuwitsurahan pa rin sa uman, sir. Kabalo mo buwan na. Hindi. Sa'yo lang na ka, sir nga. Sinaw ka pa lang kayo mga anak, sir. Palaka kayo na ko mga anak, sir. Sa ginani lang ko. Ay ko Kilara, di ko madala sa imong drama. Pero kagkiring asong gaban. Masay pagtanan mo sa kong anak. Sudan? Balog sa pagsulay ka na tumutuyo.